Marso 15, 2026. Ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Pasio na. Wala pa matapos ang panaw sa taong buta. Mas labaw pa sa propeta si Jesus. Sa kalibutanong mga tao, malisud ang pagsabot o pagdawat sa mga butang espirituhanon. Ang tao nga naayo sa pagkabuta, sa walay puas gihagit, gitamay, gidaot o gipakaulawan. Apan ang tanang mga insulto o mga hulga nagbunga. Miila siya og midawat kang Jesus sa halawong pagayod nga paagi. Diha lamang nga gipalagpot siya sa templo nga nakomplito sa taong buta, nga karon nakakita na ang iyang espirituhanong panaw. Nakaplagan siya ni Jesus sa ingon og tinunglong nga kahimtang og iyang gidapit nga mohimog laing lakang sa pagtuo. Mituo ka ba sa anak sa tao? Siya ang nakigsulti kanimo karon. Ang tao nakadawat sa iyang espirituhanong pananaw, mipadayag sa iyang pagtuo ug misimba kang Jesus ingog Ginoo. Ang pagsimba sa Ginoo mao di ay ang katapusang padulngan sa atong espirituhanong panaw. Pamalandong. Unsang matanga sa pagkabuta ang akong nasinati. Pagsimba sa Ginoo mao di ay ang katapusang padulngan sa akong espirituhanong panaw. Nakaamgo ba ako niini? Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasyas ng Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panigiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon karong Dominguha, maikupat nga Domingo sa Kwaresma. Ug natong santos nga misa ato kinay pahinungod alang sa atong matagtagsa ka mga intensyon
ug ang kalinaw sa tibok kalibutan, hilabi ng kalinaw sa Middle East. Ug talagis pagampo ang kalag ni Marieta Fernandez. Ug arumandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Karon kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasalon sa atong mga sala. Daron kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, pinagi sa imong pulong sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tawo nga na kanimo. Itugod ka kami ang katawhan nga Kristiyanos makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta uban na madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punaglana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem. Kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayod nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang panagway, ni sa iyang gitas-on, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao, nga ang gitanaw mao ang panagway, ug dili ang kasing-kasing. Ug gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya kaanak, ug si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo.
ug giingnan ni Samuel si Isay, "Ania ba dinhi ang tanan mong anak?" Si Isay mitubag, "Wala dinhi ang kamanghuran. Nagbantay siya sa mga karnero." Giingnan ni Samuel si Isay, "Ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya." Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag nawong, nindot siyag mata o guwapo. Miingon ang Ginoo kang Samuel, "Hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili." Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlag lana, ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsuon. Ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, ug nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kala. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga giyanan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubuga ug sungkod, giyatagan mo ako kaisog. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Kidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong imnana.
kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga umaabot. Palantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangit-ngit, apan sukad kamo na himong katawhan sa Dios. Ana-anak kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangit-ngit. Hinunoa, ibutyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kun ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kumawang kahayag sa kalibutan, nagingon ang Ginoo. Ang magsunod ka na kumangkabaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan na Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa siyang pagahimugso. Human sa makasulti ni Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya glapok ginamit ang laway. Unya gidhira niya sa lapok ang mata sa tawo ug giingnan. Lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloe. Busa milakaw ang tawo ug nanghilamos ug unya mibalik siya nga makita na. Unya ang iyang mga silingan ug mga tawo nga nakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana,
Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunag lingkod ug nagpakilimos? May mingon mao kana siya, apan ang uban mingon dili, pareho lamang sila gitsura. Busa ang tao mitugan, ako bitaw. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw ipapahulay kadto sa pagmasa ni Hesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pakita. Ug siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nangilamos ako ug karon makita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod, may tungod sa adlaw igpapahulay. Apan ang uban mingon unsaon man sa usa ka makasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini, ug nabahin sila. Busa nung tana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nagingon ka nga gipabuka niya ang imong mata. Kung tinuod kini unsa maimo ikasuti may tungod kaniya. Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Sila mitubag, nataw ka ug nagtubo diha sa sala, ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo. Ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya kita niya ang tao ug giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron motuo ako kaniya. Si Jesus mingon, nakita na ikaw kaniya, ug siya ang nagsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon, ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag ganung tanan. Maigsoon sa ato ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Samuel. Ang Ginoo misugo ni Samuel sa pag-adto sa Israel alang sa pagpangita nga diin mahimong usa ka hari sa Israel. Tuod man sa dihang si Samuel miadto siya, no? Sa diha si Samuel miadto ngadto sa Israel ug didto iyang nahikaplagan ang anak ni Isay nga mao si Eliab. Ug tuod man si Samuel mingon sa Ginoo, mao na kini siya Ginoo ang imong pinili nga mao si Eliab, ang anak ni Isay. Mao niya imong pinili. Apan ang Ginoo mingon ngadto ni Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya mo'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Kay ang gitan-aw lamang ni Samuel mao ang panagway ni Eliab. Pero ang Ginoo lahi makaigsunan. Wala niya pilia si Eliab. Ug kinsa ang gipili sa Ginoo sa maabot nga mapagbasa nga mahimong usa ka hari sa Israel, mao gayud si David, ang usa ka magbalantay nga karnero. Unsay gisulti sa Ginoo balikon ako, mingon ang Ginoo ngadto ni Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni siyang gitas-on, kay dili sa may akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Mga kaigsunan, human beings are impressed by what is visible. Unsa man what is visible? Popularity, beauty, wealth, possession. Those are the visible things, mga kaigsunan. Human beings are impressed by what is visible. Ang mga tao makadaig lamang kung unsa ang ila nakita. Unsa man ni nakita kanang mga kasikat, bahandi, kalitsuraan, mao man dagon sa mga tao, no? Iyang pagalitsuraan, unsa pa na diha, ang iyang posisyon sa katilingban. Mao nay makita sa tao ngayang daygon. Pero God sees deeper, the heart, mga kaigsunan. God does not look at the outward appearance. He looks at the heart. Ang Ginoo wala gyud mutan-aw kung unsa kana anaa sa gawas sa tao. Ang Ginoo nagtan-aw kung unsa kana ang anaa sa kasing-kasing sa tao. Mao nay giingon, there is a saying that goes,
The most beautiful things in this world cannot be seen or even touched. They must be felt with the heart. Ang pinaka mga nindot nga butang sa kalibutan, dili ka nang unsa atong makita o unsa atong mahikap, kundili unsa ka na ang naa sa atong kasing-kasing makaigsunan. Dili ang Ginoo mo tan-aw kung unsa imong litsura. Dili ang Ginoo mo tan-aw kung unsa imong kadunahan. Dili ang Ginoo mo tan-aw kung unsa ka kasikat. Ang gitan-aw sa Ginoo ang imong kasing-kasing gayod. Sama ra gud nato karon nga misimba ta. Kanunay may nakong isgutan, no? Sa akong misa, kitang tanan diri kung tan-aw na atong mga dagway, mga buutan kita. Ang atong mga dagway, mga litsuraan, mga gwapo o mga gwapa baya ta. Tinuod na dili. Sa mata sa Ginoo, mga gwapo o mga gwapa ta. Pero sa mata atong silingan, mga bati gitagnaong. Bitaw mga kaigsunan. Kitang tanan, tanaw nato, tanawa ra. Makailad man ni atong dagway. Imong naong karon kay puti, kay misimba man ka, namuta mga chinchanso, unsa na diya. Pero kanang bag-o kang mata, tanawa imong dagway. Di ba? Mangilad na ang dagway. Di ba? We sometimes deceived by our looks, mga kaigsunan. Maningon nga, there are those who look beautiful. There are those who look handsome, but their hearts are so ugly. Adunay mga tao nga tan-aw nimo litsuraan. Adunay mga tao nga nindot kay mga panagway. Pero ang ilang kasing-kasing pirting batia gayod mga kaigsunan. Ang Ginoo wala magtan-aw sa panagway sa tao. Ang gitan-aw sa Ginoo mao gyud ang tagsa-tagsa nato kasing-kasing. Tinuod mga buutan kitang mga panagway karon. Pero ang atong kasing-kasing puno sa pagpakasala. Dali ra ta mailad sa atong mga panagway. Dali ra ta mailad kung unsa nga atong gipakita sa katilingban. Pero ang Ginoo gayo dili mailad kung anaa o unsa ang naa sa kasing-kasing gayod. Sama ra gud na sa uban god. When you ask them kung mangutana kanila, no? Labi na nga dugay na mong wala magkita. Unya mangutana bitaw ka, moingon di ka na di ang una ana, no? When you meet somebody and then you haven't seen each other for a long time, mao gini unang ipangutana nimo ngadto niya. Nga dugay na wa magkita, karon nagkita mo, mao ni una ipangutana nimo niya, kumusta man day ka? Di ba? Nya sunod pangutana, malipayon ka ba? How are you? Are you happy? Because that is the question, mga kaigsunan. That question directs to our heart. Padung ka na sa kasing-kasing kanang pangutana. That is a basic question. Kumusta man ka? Malipayon ka ba? Pero ang uban mingon siya, malipayon man ko, pero gikan gahilak. Mawitay gingon na, it is okay not to be okay. Di ba? Sa kumusta man ka? How are you? I'm fine, I'm okay. Are you happy? Yes, I'm happy. We pretend that we are okay. But in truth, mga kaigsunan, we are not okay. We pretend that we are happy. But in truth, we are not happy. Di ba? Dali ra nato mailad ang uban nga mo katawa ta mo smile ta. Pero sa tinuray atong kasing-kasing naghilak na. Dali ra nato mailad ang uban nga kita atong naong enjoy kaayo. Kay balo ba mo matud pa sa psychology kuno in psychology, those people who laugh very loud makigsunan are those people whose heart, whose sadness is very deep gayod. Kadto kuno mga tao kuno nga kusog kay mo katawa, ang ilang kusog nga makatawa kuno, ang ilang laom po gana sila kasakit sa ilang kasing-kasing. Laom po gana sa problema. We can easily deceive, mga kaigsunan, with our looks. We can easily deceive. Pinaagi sa itong panagway, pwede nato kini mapakita nga maayo ta. Pero ang Ginoo nakita sa tinuray natong kinabuhi, naas itong kasing-kasing gayon. Everything is in our heart. Mabitaw, adunay kanta sa usa ka mga lyrics nga naganayon, you always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Kadungog mo na. You always smile. I think the Air Supply, sang that song. You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. In your heart, your sorrow shows. Kanunay ka nga mukatawa, kanunay ka mong ngisi, pero ang imong mga mata o imong kasing-kasing, anaa day ang kaguol. Ang ginuuray na sayod niya na.
Nabita to'y usa ka istorya ba? Kana bitawng pagtanaw sa kasing-kasing. Aduna to'y usa ka inahan. Kining inahan, sa diyang naligo siya sa sapa, kining usa ka inahan. Aduna say bata, no kanang baby pa kay ba nga bata. Iyang gibutang sa kilid sa sapa kay maligo man ni usa ka inahan. Sa iyang pagligo ngadto sa sapa unya ang bata iyang gibutang dito sa kilid. Sa kalit lang adunay babay nga mikuha siyang anak siyang bata midagat. So ang usa ka inahan iyang gigukod ang katong babae. Sa diyang naabot ka sa merkado naglalis man sila. Kay miingon man to ang katong tinuray yung nga inahan katong naligo. Ari nang akong anak. Akuha ng anak. Miingon ito ang babae nagkuha sa bata. Dili ni imong anak, akuha ni. Akuha ning anak. Naglalis silang duha. Ug tuod man adunay usa ka lalaki nga miduol. Mingon kinsam gining anak ning bataa. Mingon ito ang katong usa ka inahan di usa ka babae nga ligo sa pa. Ako aning anak iyang gikuha ang akong anak. Unya ang kadto po nagbitbit sa bata mingon pod dili ni yaha ako ani. So ang gihimo sa katong lalaki mingon siya haron gyud masulbad yung problema ha adto ta sa atong mahal nga hari. Namas lay hari ba? So silang duha didto ang usa nagdala sa bata. Mingon din to ang atong usa ka lalaki, mahal nga hari. Aduna may problema karon. Problema ning duha ka mga babae. Kinsa man yun nila ang tinuray nga inahan nining usa ka bata. Mingon din mahal nga hari. Ikaw, nganong moingon man kang imo ning anak? Mingon din usa, ako nang anak mahal nga mahari. Sa diyang miligo ko, akong gibutang akong anak, iyang gikuha. Na mitubag itong usa rin, dili ako aning anak. So ang mahal nga hari, mingon siya, in order to solve your problem, you must play the game of tug of war. Kanang tug of war ba? Kakuan man tug of war? Kana bitang bitaray og pisi. Diba? Dunay mo bitan sa pisi, ang usa, bitaray ba? Nya butangan gina linya, kinsa gani mo lapas dia ang tiil, mao nay pildi. Diba? Pakusganay ba? Pakusganay. That is tug of war. So mingon ng hari diyon, magduwa mo tug of war. Haron may bawan gina to, kinsa jud tagya ning bataa. So ang ikaw, una nga inahan, ikaw man ang miangkon nga imo ning anak, sadyang naligo ka sa pa, ug unya nawagtang imong anak. So imong buhaton, kining duha ka tiil sa bata, kupti ni siya. So gikuptan sa inahan, kato unang inahan. Ay kaduha, mingon ni mga hari, ikaw nga ikaduha nga inahan, nga miangkon imo ning bata, ang kanang duha ka kamot sa bata, kupti na. Gikuptan ang duha kamot. Ug unya pag tug of war mo, bitara na ang bata, butangan akong linya ang tunga. Kinsa gani tiil ninyo nga mulapas ning linya, mao gayo mapildi. Kinanglan ang di mulapas may makadaog. So tuod man gibutangan og linya sa hari at ubangan. Sus ang katong una nga inahan, iyang gikuptan ang duha ka tiil. Ang sulod na sad, ang ikaduha nga inahan, iyang gikuptan ang duha kamot. Sus pagbitad ni ana, ang bata mihilak. Ang bata misyagit sa kasakit. Sus ang katong nagkupot sa tiil, gibuhian niya. Mingon day siya doon, mahal nga hari, dili ko kaako nga magsakit ang akong anak mo na akong gibuhian. Ang katong usawa mo buhi, mingon sa mahal nga hari, pildi siya, ni-surrender siya, akuha ng anak. Mingon na mahal nga hari, ngadto sa ikaduha, you are not the real mother. She is the real mother, kaning nibuhi og duha ka tiil. Kaya naman, the real mother doesn't want her child to suffer. I can see in her heart that he is or she is the real mother. Kaya ang tinuray nga inahan, dili gayud makita siyang anak ka mag-antos. Mao na iyang gibuhian ang duha ka mga tiil. Pero ikaw dili tinuray nga inahan. Nagpadayon gihapon nga pagkupot sa duha ka makamot nining bataa. So she is the real mother. Kay iyang gibuhian ang mga tiil sa bata. Kay dili siya kaako nga makita siyang anak nga mag-antos. Ug mao ka na makigsunan. We always smile, but in our heart, our sorrow shows. Ug kinsa lamang ang nagsabot nato, walay lain ang Ginoo. Ang mga tao sa palibot, nagtanaw nato nga maayo ta, we are okay. But the truth is, we are not okay. Why do people commit suicide? Pagabi ilang, aduna ko'y nakitaan sa Facebook, na nasa bagong melayat dito sa Mactan, New Bridge. Ni ambak, mapatay siguro to. Why do people commit suicide? Because nobody understands their feelings. Nobody listens to them.
Nganong adunay mga tao nga mag-commit og suicide? Nganong adunay mga batanon magpakamatay? Kay tungod walay misabot silang pagbati. Kay tungod walay naminaw kanila. That is the answer, mga kaigsunan. Nobody understands their feelings. Ngano ang usa ka anak misulat mag-suicidal note ngadto sang ginikanan? Kay tungod wala siya sabti siyang maginikanan. Ngano ang usa ka amahan nagpakamatay man? Kay wala sa sabti siyang asawa ug sa iyang mga anak. Ngano ang usa ka inahan magpakamatay man? Kay tungod walay naminaw nila ug walay nakasabot. And let us remember this one. Somebody understands our feelings. Kung ang tanan wala makasabot kanato, pero adunay nakasabot nga lain ang atong Ginoo gayod makaigsuunan. Go to Jesus every time when people do not understand you. Go to Jesus when somebody does not understand you. Adto sa Ginoo kung adunay mga tao nga dili kasabot kanimo. Ayaw pangingon nga puslan maway nagmahal, may pamatay. Adunay nagpangga nato. Kinsay nagpangga nato? Ang Ginoo gayod makaigsunan. Kinsa ang nakasabot nato? Walay lain gayod ang Ginoo gayod. Bisan unsa pa kada kung sala nga nabuhat sa tao, ang Ginoo nasayod sa kasing-kasing ning tawhana. Because the love of God is infinite. The mercy of God is infinite. Ang gugma sa Ginoo walay utlanan. Mga bitaw nagpakatao ang Ginoo sa kalibutan, naisama sa nato ug nagpakamatay siya, gumikan sa dakong sala, pero gipakamatan kita sa gugma sa Ginoo, sa kaluoy sa Ginoo. Kung atong mga mahal sa kinabuhi, dili kasabot ka nato. We pretend that we are okay, but not okay di ay. God understands us. Mao na usahay kanang adto bitaw ko Redemptoris. Pag adto na ko Redemptoris og Basilica del Santo Niño, aduna joy mga tawo nga gikan sa Mindor, padulong sa altar, magluhod, magkupot og rosaryuan. Nakasuway ba mo na? Wala. Kasuway mo na? Nakabantay mo sa Redemptoris o din sa Basilica del Santo Niño? Adunay mga tao nga gikan sa Mindor, sa pultahan, padulong sa altar, nagsigig luhod, nagsigig rosaryo. Kaya naman, kay tungod adunay gibati silang kasing-kasing nga ang Ginoo ray nakasabot gayod. Adunay gibati silang kasing-kasing nga wala sila may sabti sila mahal sa kinabuhi. Mao na nga let us remember makaigsunan. God does not look at the outward appearance. He looks at the heart gayud. Ang Ginoo nakita sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo gayud nasayod kung unsa nga atong gibati karon. Lahi man gud ang tao. Ang tao nakita ang panagway raman. Ang nakita sa tao ang physical appearance lamang siya. Wala sa kakita kung unsa ang anaa sa atong kasing-kasing. So balikon nako adto sa Ginoo. Isulti ang tanan nimong problema sa Ginoo. Ayaw ni anang gitawag nga puslan maway nagmahal, may pagmatay. Ayaw ni ana. Adunay nagpangga nimo. Mas labaw pagapangga sa tanan. Ug kinsa kini siya? Ang Ginoo gayud makaigsunan. Manindog ang tanan. O garon atong bag-uho ng atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan nga makagahom sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Jesucristo nga anak Ginoo nato. Nga gipanamkon sa lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisoko sugot Poncio Pilato. Gilangsang sa krus na matay ug gilubong. Mikunsad sa namatay sa katulog adlaw na banhaw. Misaga sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan magagahom sa tanan. Gikan didto mobalik si arbukom sa mga buhi ug sa mga namatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Ebanghelyo karong adlaw giayo ni Jesus ang usa ka buta. Mapasalawaton kitang musangpit sa Amahan, sayang paghatag kanato sa gasa sa pananaw, ug mingon kita, Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon sa kanunay makakita sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi.
Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nangalagad sa mga buhatang publiko, kanunay magpakabana sa panginahanglan sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Nga matag adlaw, magdayig kita sa Dios tungod sa katahom sa tibuok kabuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Nga gamit ang mga mata sa pagtuo, isipon natong gasa ang tanang hitabo sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga hanglangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makasudong na sa kahayag, sa langit nung himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagapasalamat kami kanimo kay pilaw nimo ang imong anak nga kahayag sa kalibutan. Danagi kami kanunay sang siga, aron sa kanunay masulong namo ang katahom sa kabuhatan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Maigsoon pagampo gamor kong sakripisyo dawat unta sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa magasa sa tunay nga kaluwasan. Nagampo kami kiniunta sa kanunay among pasidunggan o gimuhimuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ay inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, tunay nga Dios ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya pinagi sa misteryo siyang pagkapakatao, midala sa katawhan ng lakaw sa kangitngit, ngadto sa kahayag sa pagtuo pinagi sa bunyag sa tubig, midawat kana nga tawo nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkanak nga sinagop. Tungod dinhi ang mga langit ug yuta nagsimba o nag-awit kanimo ug bagong awit ug kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa layhuno nga pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos sing magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa ang panihapon, mikuha isa sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag na ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhayng kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pagkabanhaw,
Karon paghandom sa kamatayon pagabanaw ni Kristo naghad kami kanimo amahan. Niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tud kimo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magayusa diha sa Espiritu Santo. Hinunumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinunumi usab ang maigsuon nga nangamatay. Malawumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunuhay. Uban ni Maria nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug tanan nga mga santos sa katuman sa mong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito na mga pulong nagitudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kanyaw ning panahuna. Aron tinabangan sa mong kaluoy, malikay kami kanay sala. Ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo niyon ka sa mga apostoles, sang kalinaw, ibigay ko niyong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala ko lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, natagi kami sa imong kalinaw, gayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay.
Kini maong kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulanang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nimugso ning kalibutan. Hayagi nga mong kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron magununa kami kanunay sa mga angayan o makapimut sa imong kalangdon, ug sa tinray may gugma kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo, manglingkod sa makadiyot. Mayong buntag natong tanan. Sa gihapon sa ngan sa tong parokya, pinagiusab sa tuang Parish Pastoral Council President Brad Ben Vergara ug sa ato ang padikura nga si Reverend Father JP Pugasan amo na usab nga itunol
ang ginasingkasing pasalamat alang sa itong mga kaigsunan nga mihatag aron usab kita makapadayon sa itong mga gimbuhaton dinhi sa ato ang parokya. Nining orasa atong pasalamatan kining mosunod. Juan Tingal nga mihatag og 200, Warlita Idoloverio 150, Virgilio Cañedo 100, Engineer Eric and Elma Montemayor 10,000, Nito Linda Limpiado 500, Anonymous 1,000, Nestor and Baby Bacaron 300, Florimi Sibilieta 100, Agustina Mahilom 100, Ernesto Nida Abelia 3,000, Lumi Tirana 200, Sita Surig 100, Nigel Villaver 700, Jerry Tanilon 500, CWL Matabang Chapter 1,500, og Cedric Aluyan 200. Nakakolekta kita karong buntaga og 18,650 pesos. Atong hatagan sa masipang pakpak, isip pasalamat silang mga donors karon. Kaganyang buntag nakakolekta atong parokya og 12,200, ipuno kini karong buntaga kining orasa ang 18,650 adunay nakolekta hangtod nining orasa nga 30,850 pesos. Og ang atong parokya adunay natigom hangtod nining mga orasa pod nga 356,704 pesos og 89 centavos. Mao ni pondo sa atoang parokya. Unya ato usab nga pasalamatan ang ato ang mga serving ministries, ang atong choir nga ang Immaculate Conception Choir, ang lay ministers, ang ato ang SOCOM, ang GBM, ang lectors ug kantor, ang atong mga acolytes, o kitang tanan nga niya karon dinhi atohang hatagan sa masipang pakpak isip pasalamat sa grasya sa Ginoo. Og usab di na to hikalimtan ang atong mga bread and wine offerers nga si Cherilyn Aviles og si Maristela Urate. Ato gyapon sila ngatagan sa masipang pakpak. Ato ang mga pahibalo. Padayon sa gihapon ang ato ang Via Crucis matag adlawng Biyernes sa alas 4:30 sa hapon. Katong wa pa nakaapil, mangkaapil gihapon ta. Dinirasod sa ato ang vicinity sa ato ang simbahan. Unya isunod ang misa sa alas 6 sa gabi. Gidapit usab kita sa pagtambong. Atong panawagan sa mga kabataan nga gustong mosalmot sa ato ang sugat 2026 nga kung sa to'y gustong magpalista, palihog lang palista sa atong opisina or sa atong mga PPC officers, sa mga chapel presidents, or sila nila ni Ma'am Dolor, ni Juvie, o sa tanan nga mga PPC members alang sa itong mga kabataan nga mosalmot alang sa sugat. Unya, ang mga amount ni ini, ato na lang niya, mangutana na lang unya tayo inigpalista. Unya, ang ato ang mga kanang Lenten, Holy Week activities, tanawon lang nato, bisitahon lang nato ang atong katong naay mga Facebook, tanawa sa Facebook page sa ato ang parokya Our Lady of the Immaculate Conception ang ato ang mga activities sa Holy Week. Salamat kaayo gatong isunod ang piso mo kinabuhi ko. Tagalon, hug sa inyong piso.
Manindog ang tanan. Paghumaning santos nga misa adunay panalangin sa mga kabataan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaniyo ang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo nahalad na ang misa dun kalinaw ug gugma ni Kristo. Mayong buntag ang tanan ug happy Sunday. Sugahong kabataan sa pagduol alang sa panalangin.